Happy 70k subscribers, Mama Inday Kapkap. Happy 70k subscriber, Mama Inday Kapkap. Happy 70k subscriber, Mama Inday Kapkap. Happy 70k subscriber, Mama Inday Kapkap. Happy 76k subscriber. Mahal ko ang Inday Kapkap. Kira na nag-advance mo ko yung 6K. Soy, thank you so much 70k subscribers. Hello mga bay, good morning mga untag budbud. Nangabo taon. Pas sila maghinay taon. Dara kung ayan, dara. Nangabo gisod sa palanggana ang galon. Hugyan ka adyo. Dawatin mo ako, Lupe. Dawatin mo ako. Dawatin mo ako. Taon kaloy. Oh, di arami sa akong Mama Irene, shoutout diha mga Losov team, mga pita parisa na tuog kanang balanghoy nga budbod. Dara tong kape. Pat magdala kog kape kay di naman ko anong kape ako pero okay ra. Nana ko'y kape ako ba kay inani mo la kog tukon. Dalag sa raman naman. Aligis kong liog mo. Buot ba? Tuwagan ni ko'y kuan to kape nga. Kuan kanang gold. Ingon si Luma dati si Auntie Anima. Kalimot man ang ko na may sudlanan dito. Porma no. Kay mananggi ay kayo. Mananggi sa ami ha. Kung wala ulan nga bu daw mi dito sa flowing water. Na may flowing water daw dire. Spring water. Spring water mo imnunon nila. Eh di mo mainom maning gripo. Laig lame? Mami ka testing, okay ra man. Okay ra. Okay lang umani gon. Wa kami ka testing pa. Di sa gyud. Ano man? Wa gi kuan kanang Mahadlok mo mo testing inuman na? wala man okay man Limpyo man ka ditong kuan. Limpyo man to kay sarado man. inspection sige sa taga. Okay ra. Miingon ang inspection okay ra mainom. Pero naanad naman mo sa tabay no? Wagi kuan. Wagi ka nang Wala gi lugnaw na. Okay, sarado mo di pares sa amo nga open man to. Focus mi lang magana. Ay, dali pangilo. Ano mo to nalibang? ay man. Ibang sumasya niya to sa kuan ra, kwarto. Kuha kong pasok. Ay buang. Hello biya. Sindil. Dali ba? Yan ang tawag. Dai! Diretso na nakaukan mo. Yato man. Pagtimo sa ada pa. Paris kape. Dahil tayo mais diri o maglobo. Maglobo tag mais karon. Oh. Niya pa'y saging diri sa kabuleg. So, dito ay Sa kabuleg. Ay, nabugatan na tong punuan dagay. hangin man gabi. Mo lagi. Kuan siya ba kanang ana-ana siya kay nag-anak ka siya. Hinog na to. Buwang kay wa pa. Yang ingon man inday siya. Sakto kay na nang balik nimo nang. Nya kay nahumok na ang Okay, sige mag-uwan. Natumba ang saging niya. Ato na lang itong pasanon karon kay gituba naman niya yung kaugalingon. Ang kabaw ba? Ako tong biyan ingay-ingay taw siya ay pagkasay siya. Nako karon. Bulian siya. Sus pagkatero ko iya mo kung halukan na. Hala, Oh, kung saba diha oy. hala ka no. Gimingaw ni mo. Sa manalipay siya. nalipay Pay nga. siya kay bulian naman siya. Bulian man. Tutoy naman siya. Uwat lang kag mahuman ang manok kay. Amahaw lang mo dito kanon. Ikaw ta. Nang kagpan. Gatas ug pan. Dali panda. Aw. Sige mag. Butaw ta gatas. Tagay. Ito kuan ni ay. Muha daw siya glaw. To mga bayon sa akong pagkuan sa manok ha kay lami sa mo to manok. Sana all. Wala, di ko may manok kay maluoy ko. Way, loy-loy, takaon. Hindi makakaon.
Yo, bitin na kakaon. Mahurot ra mas biti ng manok kung di ihawon. Bitin na kakaon. Ano biti na dagko? Oo, gato kas bukid. Nakaandog ba na eh? Yo, mo atang daan ba? Kung si bako mga bata. May mo kuno kay nang mga ano. Diri man siya gikan. Sa ubos na. Libon ba kay dito. Sa una Uyaw kay sad no? sa una naman may tao diha sa una. Na may nagpuyo, di wala kayo sa bitin. Kaya na ako may nagpuyo. Ano nagpuyo niya igagaw na mo dito sa ubos. Unya. Karon, Karong kay wala na mali man to sila niya. Namatay sila to kay. Pusil dito sa ilang dalhin. Pusil kay naan na drugs. Wala sila abot ay isa siya. basic ayong kinabuhi sa bukid. Sabi siya. Unsa ning kape katong normal? Oh, Nescafe. Hindi kape nga basic. Namurong taon kay maato na mo saging karon mga bay ha. Mga pisa ta. So, yun ang sa akin. Basta imo kuan. Cellphone pagpayong lang. Ay payong. Ano ni dagang payong sila diri. Atong tan-awon kong naibon salo guwa. Dinibon sa luon amo ang Amo, saging diri. Dili mo kuan oy. Kay ganang kuan mong guday. Init ba? Unsa may hinungdan? Unsa may hinungdan ani bunsaho? Kanang naa siya sa bugnaw. Ha? Ano ni daghang sa luon. Sa to pabugnaw dito nga among dapit kay bunsalo. Usay bunsalo talagsa na gid bunsaho. Mao? Ano ka na day luon sa kay timplaan na. Lami na kay kaog saging nya inigtuba nimo. Sus gikurikong man ay. Ko unsaon man eh. Wa mi kasuway gyud ari gid unsalo. Kurikong man amo dito. Usahay yung kaong gyapon mi ay. Kanang kuanan lang sa bunsalo. Oh. Naamgo na sa Sao ilalim. man ninyo, ang mukha mo yapon mo. Pilian. Pilian man nya. Katong gamay ra kay kurikong. Lungagong gyapon namo. Usahay among luyangon bahala kurikong. Eh sa luyang di naman na mahalata. Oh. Ay mo? Oh. Amo. Kaon ay. Wa mi kasuway diri nga bunsalo eh. Ang luyang kay kuan na. Siguro na sa Timplahan man ang luyang nya. Di na mahalata kiki bonog naman to maayo. Kaong kurikong ay. Wala ilaing makaon. Dagag saging dito kay. Dagag saging akong papa kugihan man gusto mananom saging. Nya mao lagi butikol. Na nakaya lang gibutikon. Ay kaya ay naigo ra sa soka sa sentral. Oo. Sentralan man. Bitaw no, kung sentralan nimo wan. Pero kuan gyapon nimo mapil gyapon nimo butikol man. Gahi. Gahi man. Murag kulango, asa na kulanggo. Kulunggo, asa na? Unggo, asa na? Kulunggo, hala na unsa naman kuan ni Bisaya, di naman kailag kulunggo. Mana? Di ambi dire. Dia lababo. Dia lababo na lababo dia. Oh, di ana lang be. Na si kuya nangabo na dito sa tabay. Sayo kay nangabo. Nakag-init. Cheese. Sayo naligo mga pig. Maggatas ka? Inom sa ka. Pagkuha siya kuya. Kay baw na siya. Sige, kuha na siya imong kagaling kay busy kay si mama. Pag inom mo init kuya kay Uy, akong bibigir halata na. Himala, naggatas. Pero di mo inom din na sila basta akong timplahan. Mingom kung magatas mo sa buntag unya kay mingom di na lang mo. Uy, kay ang lawas ba, mahadlok na ko. Kapiti nang dagkuha ba, itong bago pa, sige, ginaanak ko, timplahan sila. mahadlok de kay. Mahadlok ang na ko usa kay na, dag. de. Uy, piti nang dagkuha. Sus mura na kada. Ikaw di pag diet nagdi. Oh, ingana gud ingana tog lawas imong kinamagwangan pag abot diri Cebu. Pagkuhan. Karon nga na times 3 na nang lawasa. Lagi. Dako kay tawo. Di nakuha naman bot na naman kaya matimas kao na kani nga kuha kay. Oh, buhong. Di buhong sa sila kay og dito sa bukid daghan man ditong kakompetensya. Daghan man sila ka kompetensya dito sa. Daga kompetensya sa kaon mag-inilogay bibo po dinoong kayo kay mag-inilogay ang pagkaon. Kay daghan man Oh, sila pero- pero ipon. Oh, Kilo din.
Di ay. Pat. Yan apa yung mga dagko. Apa yung mga tigawang. Daga ka kompetensya sa kaon din wa naman ko kompetensya ila tanan. Unsay gusto, wala sige. Doso lang pirmi. Karon mahadlok. Taon man guys. Karon mahadlok na ko, maingon Sa ako nga. maimurap. Sa misud ang rap. Oh, karon mahadlok na ko, maingon ako nga. Magkaunan mo utan oy. Utan inyong lawas wa naman ay utan na poros na karne. Talag sa mo kaog isda. Kuan lagi, kuanan na kay karon mo dako, ni karon. Karon magmahay na po kay dako na kayo. Oh. Diya pa joy bod din oh. Kay duha ka buok. Wala oy. Mahal biya kay ni sa syudad no, tag pila 30. Tag 30 ko sa dito sa painitan ni dito. Tabang din ha sa Island Central. Aw. Katong dito sa sulod nga aya ka mo sa Robinson naman diya mga kakanin. Aw, Tag 30 ang buok ana. Nya unig makaagi ko diha kay mahibog mong ko. Pugos nagpalit 30 pesos. Una magputo sila katong saging ba gibudbud sad. Aw. Oh, lami mo sa to. Ang ilang tawag ana kay dinumog na saging. Dinumog. Dinumugan ang sa to. Na sila tawag ani ilang budbud. Dinumog. Laoy galami gid ang uwan nag-inday-inday. Nya din ni rami kuto, manami pangapi. Lami na sad iligid kay uwan-uwan. Daghang salamat mga bay. Please like and subscribe. My mother in Cebu, Ate Erin Vlogs. Nga, katong usab to mag-vlog na sad to, tara. Nag-ihag manok. Tara. Libuhon na to naron atong i-vlog sad. Sige, see you. Thank you so much.